Okay. Now, samantala, no? Pizza 31, no? Katapusang adlaw sa bulan sa Hulyo, July 31. O belated ay happy anniversary sa itong mga igsuo IEC kun mga Iglesia ni Cristo, no? Matag July 27, ilang sa ulugo ng ilang, ambot ikapila na nila ka anniversary, no? Ako ka monitor po sa mga balita kay no, focus, busy kay kung sumalay lang yun. Okay? Now po'y katuyuan, no? So, mao na atong bisan, no? Wala ta masakop sa maong tinuhuan, bisan supak ta sa doktrina sa atong mga igsuong INC kung Iglesia ni Cristo. But sanglit mga igsuon na to sila, angayan sila sa atong pagtahod. Okay, mo respeto gyapon ta, no? Bisag supak ta sa ilang baruganan sa pagtuo. At the same time sila pod ga respeto po nato bisan supak sila sa atong pagtuong Katoliko. So nindot kaayo nga naay pagrespetuhanay matag usa ka pundok, no? Magdebate ta, magsungi ta, magpadayag ta sa atong baruganan nga di ta magparihas gani usahay ay di kay usahay so magkadagang higayon. Murag ma-misinterpret na ta nga gaaway. Okay, gaaway ta. Pero actually, wala ta mag-away, no? Okay, siguro lahi-lahi lang ta o expression, no? Sa gugma na to sa matag usa. Muna nga ang uban mo yun, gaaway naman na sila, gasiningitay na gud. Pero for me, sa lawom na kong pagsabot, no? Wala tao na dili na siya pag-away. Siguro tingali na ay maka-interpret ang ingonana, pero ako dili na ko sabton nga away. Kung magdebate ta, bisag magsiningitay na gani. ako nang sabton yun o gugma ra gyapon na, pero medyo lahi lang, kakaiba, no? Kakaiba nga gugma, no? Kay muraman gaaway tanawon. Pero naapoy lantugi, naapoy debate nga dili nimo makita nga gaaway, no? Kita gihapon nimo ang gugma, no? Art man guni. Debate is an art. Kung ang imong arte o kana imong drawing, for example, nindot kay tan-awon, ma-appreciate ko na sa mga makakita sa maong drawing. No? So inana pod ato mga lantugi debate. Kung maayo na to pag debate, unsa may maayo nga debate kanang naipagrespetuhanay, makita gihapon ang gugma taliwala sa dili parehas og baruganan, di ba? Kanang dili mo gamit og mga pulong pagpasakit personal, dili mo atake personal nga focus ra gyud sa issue. Dili magsininggitay. So kana murag ko na siya common na siya nga dagway sa debate nga formal, dayon ma-appreciate yun na sa tanan siguro. Bisan manggali siguro sa atong mga kaparian, kung magdebate ta nga makita ang gugma na ipagrespeto, ma-appreciate ta sa atong mga kaparian, no? Sa makadagang higayon, ang grupo nato sa panalipod sa pagtuo kung CFD, no, na po'y pipila ka mga kaparian nga makasaway nato kay dili pod siguro maayo sa ilang panglantog yun atong sistema sa pagkigdebate, no? Pero kung makita nila nga ang atong pagdebate ang gugma gihapon, I don't think so nga ilang sawayon ang atong kausa sa panalipod sa pagtuo. Ako, dili ko perfect ani nga kaning sani pamaagi, no? Sige gihapon kong kasipyat, mo init gihapon ko. Pero naningkamot ko nga unta mo makat-on gyud taon sa gyoy maayo nga debate. Para makahatag tag example o masunod po sa uban. Masunod. Kay kung magsige lang tag debate nga siningitay, nga murag gaaway gyud tanahon, mo po ni maawat sa uban. Kay unsay makita, mo may awaton. Di ba? Ang mga bata, unsay makita sa ginikanan, awaton. So kung magdebate ta nga dili magsininggitay, nga agyoy pagrespeto sa matag usa, walay kanang gitawag og dirty tactic, focus lang yun sa topic, I don't think so nga ang atong art, kay debate is an art man, I don't think so nga sawayon ni sa mga viewers. Pero dada ito'y gaingon nga veritas nga nang wa na mag-appeal sa sangka.
Ulata lang ninyo. Ulata lang ninyo. Ilang ko musulti kanus ako mo resume mo balik, no? Sa sangka. O depende po sa pagtugot sa kahitasan, no? Kung itugot pa niya nga o maka final ko ano ta, huna-huna nga mobalik ta, okay, o naapa ta. Okay, usahay namagoy mga sitwasyon po nga nagplano ta nga mobalik unya kay gikuha naman ta, manawa kita kabalik. Okay, so depende na no sa pagtugot po sa kahitasan. Okay. Okay, maabot ra na no kay gihigugman ako yun ang dialogue sa pagtuo. Whether debate o bisan unsang sistema sa pakig-dialogue, diskusyon. Kay nagtuo ko nga ang debate usa ka balaan ng buhat. Kung kini mabuhat nato sa insakto gyud nga procedure o sa nga pamagi. Pero kung magdebate ta nga murag yung kaaway, murag layo pa gyud ta anak. Layo pa ta sa unsa gyud ang gusto sa kahitasan nga makita niya nato. Di ba? So mao na karon akong kutlo man to pag-una, pagsugod gyud. Ikutlo na ko ang unsa ganito? Mateo. San Mateo kapitulo 18. Tudling 17 hangtod sa 18 nga naghiskot ang maong mga tudling nga ang dili kuno maminaw sa iglesia pagaisipon nga sa kapublikan hidden man o kubrador sa buwis ngano man nga giingon man sa Ginoo na nganong naluwatan man na niya nga pulong nga ang dili kuno maminaw sa iglesia o sa simbahan pagaisipon nga maniningil sa buwis. Now, masabta na to na kung kahibaluta sa background anang maniningil sa buwis sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Ang maniningil sa buwis kung tax collector sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo na komunalis na siya nga mga limbungan. Nagpractice o dili insakto o maayo nga pagpangulikta sa buwis. Di man daotan ang pagpangulikta buwis kay ang atong gobyerno naaman po'y authority. Gitagaan man po sa Dios o authority ang atong gobyerno nga makapangulikta og buwis para adun na po'y magamit diya sa ilang pagpangalagad nato. Kaya ang atong gobyerno gitugot na sa Dios kay mo na partner sa simbahan sa pagmatutok sa katawhan. Ang simbahan mao ang nakapokus sa spiritual side nga bahin sa tao o sa kalag sa tao mao na ang simbahan unya ang gobyerno pod gigamit sa Dios sa pag-care sa atong kalibutanon nga unsa ni kinabuhi. Di ba? O mao na nga tay gobyerno para mo amuma nato sa mga butang niya sa kalibutan. Dapat yun kanang gobyerno ug simbahan united gyud unta na. Di ba? Di gyud unta na magsimpakyay pero kay gyud kalikayan pod kay kining atong dula sa kalibutan mura man pasol kung dili ta makatunong sa unsaon pagsulbad ang pasol sige ra gyud tag sinighagay sige ra gyud tag bahin-bahin o dili na to makuha ang target ba nga gipangita sa pasol dili gyud pod na masulbad ning atong mga apan sa atong kalibutan. Pero I think nga moabot ra ang panahon nga masabtan ra gyud sa gobyerno ang simbahan. The moment nga mo abot na ma-united na og balik. Kung mayon ko ma-united kay na ang hitabo man gito sa una nung nga nagay panag-usa ang simbahan ug ang estado. Labi na tong panahon sa mga katsila sa una. Pero aning nagdaghan ang mga protestantismo, then naanay freedom of religion, so mao na nga gikuha na. No? Gi-separate yun ang kining kagamahanan o estado o ang simbahan. Pero sa una, okay, giusa ra yun na. Kaya ang purpose ko na nga mag-hiusa yun. Bisaglain ang gobyerno, lahi ang simbahan, nakapokus ang gobyerno sa kalibutan, ang simbahan nakapokus sa kalag nung kinabuhi sa tao,
apan dapat gyud na siya united. Dili gyud na siya magkuan. Pero karon kay agi aning freedom of religion, nakahigayon ang kanang gitawag ni Pope Benedict XVI gani nga problema ron sa atong kalibutan. Natagaan og luna ang kanang gitawag og dictatorship of relativism. Kanang problema ni siguro mo kahibalo nga ang dictatorship of relativism problema yun na sa kalibutan. Unsa man ang dictatorship of relativism? Nga kanang ang kuan ba kanang truth ba lahi-lahi og hitsura, lahi-lahi og dagway nga mo na nga adunay pagrespetuhan ay sa lain-laing relihiyon kay ug unsa ila amo po na ila ang truth. Oh, dayon sa to pa lain-lain ang truth ug kay lain-lain ang truth both respetuhan. Nganong danger gyud na sa atong kinabuhi gyud kay kung mainsakto gud ang dictatorship of relativism, mura man gud siya tamis kay na siya kay respetuhan na sa lain-laing religion gud. Unya, mo po na ilang truth, mo po ni among truth lahi-lahi. Unya, ang bikil gud ana nga pagtuo tungod kay unsaon man nimo pag-reconcile ana nga naay grupo moingon nga dili Dios si Kristo. Ang nagtuo kuno o nga Diyos si Kristo sayop na. Dayon naapoy parehas na gagamit sa Biblia na moingon nga ang day of worship diya sa usa ka semana ang espesyal ana nga adlaw sa pagsimba Sabado gihapon kadto gihapong Jewish Sabbath. Kana kunong transformation nga itunong na og adlaw sa pagkabanhaw violation of the law. Di ba? Mo manggaling nga na ako'y debate ana diri sa akong hingala, no? Di lang ako hingala, no? To respect him, no? So, mao na nga naay gipanghawiran pud nga mga tudling, naay mga rason pud. Dayon magtimbang-timbang dayon ta og asa gyud ang insakto ana. Di ba? So, nya ug moingon kag husto na puros kay relativism lagi, mao na truth sa SDA mo, puni truth sa Roman Catholic, equal ra na nga truth. So, mulutaw nga, kung atong balansihon, daghan day ang Diyos. Ano man, lain-lain ko teaching. Di ba? Mulutaw. Kung usara ang Diyos, usara po ang set sa teaching ana. O di na magsinumpakiay. Kaya kung moingon ka nga ang mga teaching magsinumpakiay, so, mao di na ang Diyos di ay Diyos sa pagsinumpakiay. So kung moingon tag ang Diyos sa panaghiusa, so mahuna-huna na to nga ang mga teaching di gyud na magsinumpakiay. Di ba? Now karon nganong ako ning gisgutan. Kay ang Ginoo sa Juan 17:11 nag-ingon man gyud siya, no? Amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Na partikular ang Ginoo panaghiusa. Nya na bagoy panaghiusa nga ang uban moingon nga okay ra biyaan ang Katoliko. Di ba? Kay ang kikinahanglan ko ang ramagid personal relationship ni Jesus Christ. Unya ang Katoliko parehas nako moingon pod nga dili biya na, no? Kung maayo ang atong relationship sa Ginoo, natay personal relationship sa Ginoo, kinahanglan na apod tay relationship sa iyang kingdom nga mao ang church. Pasabot ang kinabuhi nato sa atong pagtuo sa Ginoo, kinahanglan musubay puta sa unsay gitudlo sa iyang church. Kay nag-establish man sa church. Unsa man nga moingon kag I love the king but hate his kingdom. Di ba? Kung nahigugma ta sa hari, kinahanglan mahigugma puta sa iyang gingharian. No? So wala ko ninyo kay naamo ko yung mga fundamentalist moingon nga si Kristo ra gyud mudawat lang ka ni Kristo personal nga mangluluwas, sakto na wa na kinahanglanan ng religion o simbahan, grupo. Kay mga tao na makasasala man gyapon na, mga pari, mga pastor makasasala man gyapon na. Di na kinahanglan. Jesus ra gyud. Unya kay si Jesus nag-establish man gyud og grupo, simbahan, assembly, kingharian kining gitawag natong religion.
James 1:27, Santiago 1:27 na ito'y born again. Ang utaran ako asa mabasa nga ang Christianity religion. Nasa James 1:27. Santiago 1:27 nga ang Christianity usa ka relihiyon. Napo na sa 2 Timothy 3:16 o 1 Timothy 3:16. Sama, malimot ko kay ko particular of memorization, no? Og bersikulo. Kay panahon gali sa mga apostol, dili man sila kanang makamemorize o teksto unsa ko'y memorize nila nga wala man nila pamanbutangig chapter o verse ang kasulatan sa ilang panahon, di ba? Kay sa history ang mga obispong Katoliko naman ang gauna-una pagbutang og chapter o verse ana. Panahon sa mga apostoles ang ilang kasulatan katupang Old Testament kay wa pa man sila compiled New Testament kay hinugong pa man panulat wa pa gitapok mao na nga ang ilang ready-made kasulatan katupang Old. Unya wala butangig chapter o verse. Di ba? So magwali ang mga apostol diretso lang yung binaba. Di ba? Wa gyud kapitulo, bersikulo pares ni the late Eliseo Soriano, di ba? Kapitulo, bersikulo yun. Pero si mga apostol dili ingon ana magwali kay wala pa butangig chapter o verses ang kasulatan niadto sa ilang panahon. Nawahi naman. Di ba? So mao na nga usa ra gyud ka set of teachings. Og ang pangutan na kinsa may naka tudloan na ron nga kinahanglan maminaw gyud aning simbahan na kay sa Mateo 18:17 hangtod 18 nag-ingon man si Kristo nga kinahanglan maminaw gyud sa iyang simbahan. Di ba? Kay ang iyang simbahan gud matud pa ni Pablo, lawas man ni Kristo, mystical body of Christ. So kung maminaw ka sa hari niya, di ka maminaw sa iyang lawas, nga gitagaan niya authority sa binding and loosing na sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot niya ditsuhanay gitas Ginoo. Di ba? Nga gitagaan man niya authority ang iyang simbahan. Sa laliman ka, tawgog makasasala agad. Oh? Tawgog makasasala. No, by the way, ngano to nga gitawag og publican o tax collector ang dili mo maminaw, dili mo tuo sa simbahan o iglesia? No, ngano tawgon tungod kay gitagaan niya authority ang iyang simbahan diri syuta. So dili doy kay pulong sa Dios ra gyud nga nasulat kining Bible lang. Mo nang ako subak gyud ko anang maingon nga Bible lang gyud ang authority. No way. Kung Bible lang ang authority, nganong nag-ingon man si Kristo nga ang dili maminaw sa akong simbahan isipon nga makasasala. Kay katong tax collector gipasabot dito makasasala man. Kay sa ilang panahon ang tax collector makasasala gyud. Di ba? Oh. So, kung dili kuno ta maminaw sa iyang iglesia o simbahan, isipon nga makasasala. Sa ato pa, mahuna-huna na to nga kini diing simbahan kung manudlo, mura na daig Dios po nanudlo. Di ba? Kay ang Dios na may maka-judge nga makasasala ka o dili. Di ba? Nya nganong masabot man sa Mateo 18:18 nga ang simbahan makaingon po makasala kung di ka maminaw niya tawag kung kag makasasala. Sa to pa ang tingog di aning simbahan na tingog di sa Dios. Di ba? Logic ba? Sa Lucas 10:16 niingon si Kristo, ang naminaw ninyo akong simbahan, ako lang gi-paraphrase para masabtan diretso. Ang naminaw ninyo sama ra nga naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab minaw nako. So, ritsuhanay gyapon na Ginoo. Then labi na tong sa Juan 20:19 hangtod sa 23 nga ang iyang mga lideres kato pa mga apostol o sa una apostol. Then karon mga obispo man ang successor, di ba? O, ang dili kuno pasayloon nila, dili pod pasayloon sa langit. Basahan ragod Juan 20:23. Ang dili kuno maminaw sa mga leader sa simbahan sa to pa mga pare sa una mga apostol. O, di ba? Ministro o pare, mawala man na, oh? Ang dili ko no maminaw sa iyang mga pare o mga ministro, isipon nga makasasala. Dayon, unsa pa? Ingon, ang dili nila pasayloon, dili usab pasayloon ako. Sa kanading giingon sa Juan 9:1 na, 1:9 nga, isugid atong mga sala sa Dios, ang buot day pasabot ana, isugid natos pare. O ministro. Kay ang dili kuno pasayloon nila, di man pud pasayloon dito sa langit. Di ba?
So sa ato pa, ang mga pari diay o ministro sa Dios, spokesman sa pagpasaylo sa Dios. So kung di ka modulog pare, di ka mangupisal yun, saan mo pag-ingon, gipasaylo na ka. Siguro maingon ka, gipasaylo na ko sa Ginoo. Okay, nangayon ko pasaylo niya. Nya saan mo pag-apply ng Juan 20:23 nga ang dili kuno pasayloon sa mga ministro sa Dios, sa mas mga apostol, mga pare sa atong description ron o ministro, di ba? Ang dili kuno pasayloon nila, di pod pasayloon sa langit. Umuna nga naay sacrament of confession ang tinuod nga simbahan. Di ba? Ilahi po itong magpinasaylo ay tagsa-tagsa tas atong mga sala. O obligado man ta. O tanan. Nga mapasaylo sa atong isig kaingon. Pero kanang Juan 20:23, sacrament of confession na nga gi-administrar og mga ministro o pare sa Dios. Kay naaman sila option nga dili mo pasaylo. Di ba? Ang dili ninyo pasayloon, dili sa pasayloon sa tupa, murag Diyos tila diri siyuta. Kay ang Diyos na may pwede may adi ka na ko pasayloon. Di ba? Gahom man na sa Diyos nang pasaylo o dili mo pasaylo. Kay kita tanan tagsa-tagsa, obligado man gyud mo pasaylo. Di ba? Pero ang mga ministro sa Diyos, iyang gitagaan og press iyang gahom nga pwede mo pasaylo, pwede po di mo pasaylo. Na Juan 20:23, unya mao na gihuptan sa mga pare na to. Mao na nga kung atong mga pastor mahadlok anang kumpisal, dili na mao ang tinuod nga simbahan. Kay ang ilang mga pastor wa man day authority nga mo pasaylo og mga sala sa mga tao. Di ba? Pero ang tinuod nga ministro o pare, Juan 20:23, makapasaylo og sala diri sa yuta, dili nun sa ilang ngalan sa Dios. Di ba? Okay. Ang mga pare sa ilang kagalingon, di kapasaylo. Pero kung ang Dios mo gamit nila, makapasaylo sila. Sama sa silhig, dili kalimpyo kung di gamiton. Di ba? Silhig, suway rago butang na lang silhig diya, sagdiya, makalimpyo ko na. Pero kung gamito na to, ay pa makalimpyo. Iyon anabot. Ang mga pare na to, di na kalimpyo sa atong sala. Pero kung gamiton sila sa Dios, Juan 20:23, makapapa sila o sala. Di ba? Murag silhig yun ang pare. Di ba? Mayroon ka, bulingon man ang pare. Bulingon man po ng silhig. Di ba? Yes, good. Di ba? Now, karon wa ko ka adto gyud kay wa naman tay oras. Ako unta i-discuss diri ang magisterium. Kay mauro gini kulang na to kung makasabot ta unsa nang magisterium, ma-unite kita. Kay mura na siya ang tukbang ana sa atong gobyerno, Supreme Court. Mao ni nakaligtaan na to, mao nang magbahin-bahin ta, ija-ija. So ako ni i-discuss sunod Domingo pohon. Okay, hangtod sa sunod natong bugtaw, kini inyong igsuon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.